pagsalig sa anghel, kana na hinong mga normal nga tao. Mato, ang ihataga ni Isus, umakatungod, nga mo kininiang samyaw, katog yung mga apostolis, dilit ministro. Kaya mga ministro, mga protestan, hindi mo na, huwag na mo ministro, sa maralisupa, sino katoliko, huwag yung mga ministro. Ang mga iglesia ni Kesra, nga ay ministro, tuwat nga sa tima, hindi na po itipildi na. Dagan salamat. Dagan salamat sa Kariuli, may buto berzo kung sa tanan na nagsunod ng atong libatis ko to. Kabahin sa tema na itong karuntuhan, matod pa niya sa balaang kasulatan niya sa Nehemias, Uluhan 8, sumatuling 8, na sa matagbasa sa kasulatan, ilag yung ipasabot ang kahulugan sa ilang ipasa. O niya, kining tema na itong karuntuhan, na doon ay mga tao nga gipili sa Dios aron mahimong katabang diha sa iyang iglesia. Matod pa din sa Buhat 15, versikulo 22, unya, gipakaayo sa mga apostolis o sa mga ansyano o ba nagtibuok na iglesia nga magpili sila o mga tao, gikan silang pundok o paadtuo nila sa Antioquia o ba kang Pablo o kang Bernabe, si Judas, sa Ginganlan o Barsabas o si Silas, mga taong halandon nga mga ikso. Gipakaayo namo nga managiusa ang pagpili nining mga tao o panahon kaninyo kinuyugan sa atong mga hinigugmang nga si Bernabe o si Pablo, mga tao nga nagtugyan silang kinabuhi tungod sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Mo kini ang mga limnister, mga tao nga nagtugyan silang kinabuhi tungod sa pagwali sa may balita. O niya din sa Buhat 9, versikulo 17, mo niya itong mabasa. O miadto si Ananias, o misulod sa balay, o sa iyang ipandungan siya sa iyang mga kamot, nag-ingon, igsoong Saulo ang Ginoong Hesus yung nagpakita kanimo sa dalan nga imong giagian, nagpaanhe kalako aron makadawat ka sa igtatanaw o napuno sa Espiritu Santo. O gilayon, nangataktak sa iyang mga mata ang daw mga himbis, o gilayon nakakita siya, o mitindog, o gibautismuhan siya. Mao ni trabaho sa mga liminister, mga kaabag sa mga kaparian, kaabag diha sa pagwali sa may balita o sa pagsangyaw sa mensahe ni Kristo. Sa ato pa, naagi sukaranan sa balaang kasulatan kay mao kini ang atong gibasa karong duha, mga tekstos Biblia nga ligpon kayo nga nagtungkan ka na to, nga doon na yung mga ministro o niya doon na po yung mga kaabag nga mo'y musangyaw usap sa mensahe ni Kristo agi o pagtabang o pagpalunsay usap o pagpauswag sa mensahe sa mayang balita ni Kristo. Dala sa lang. Dala sa lang, Pernas, sumusod niyo po yung statement niya ito ang timang niya proslig ang mga katarungan at ito ang mga debater sa karang ito ha. At ulang ipahusay, pariposan na itong timang na ito niya ang mga lay minister sa Iglesia Katolika tunay sukaranan sa India. At ang kami naman ito, ako ay consigner, ato ang maestro, national advisor, sa Catholic Faith Defenders of the Philippines, Bradshaw Fernandez. Salamat kay Esther Yuli Rapaha na itong moderator karong adlawa o sa itong lantukin na ang mga lay ministers o Iglesia Katolika kinin nilang pagka lay ministers doon ay sukaranan sa Biblia. Mauni ang timang isgutan o unas tangan. Kaya nga si Jesus may sugo na ang buluhaton sa kaluwasan himuon sa mga tinunan niya, unas mga apostolis. O tunay mga kauban sa mga apostolis. O una mga apostolis, kaduha mga manalag na muni atong kasahon sa 1 Corinto 12 o Efesyo 4.11. Naon na to ang unang suwat sa Pablo sa Tepa Corinto na adunay mga kategorya, adunay classification of offices. But all of them are told to be sharer of the Word of God.
Ini sa 1 Corinto 12, 28. Nawatupan sa Pablo karon kamo mo ang lawas ni Kristo, ang tagsa-tagsa mga bahay niya na. O gibutan sa Diyos sa Iglesia ang uban. Ang iuna, mao ang mga apostoles. Ikaduha, mga manalagna. Ikato, mga magtutudlo. O niya magkatingala, magtighimog katingalahan. O ang iya sa pag-ayog, mga masakitun, mga pagtabang sa mga pagmando o mga nagkalalain o sa nabuluhato. Pero di apostoles ang kanan. Di manalagna ang kanan. Di magtutudlo ang kanan. May mga magbubuhat o sa katingalahan. Di sa tigbuhat o katingalahan ang kanan. So makita na to ang tawag sa Diyos diya sa Iglesia sa 1 Corinto 12, versikulo 26, o niya nga to na sa 29. O niya, giklaro sa mini Apostol Pablo ang kasalmutan nila sa ministry. Muna nga lang ministers. Doon ay ordained ministers, muna nga pare, o doon sa lay ministers. Kasama na to din sa Episo 4:11. O gihatag sa Diyos ang uban o mahimong mga apostolos. O ang uban mga manalagna, ang uban mga ebanghelista, ang uban mga pastor, ang uban mga magtutudlo. Alang sa paghingkit sa mga balaan, alang sa buhat sa ministeryo, alang sa paglikon sa lawas ni Kristo. So, gisgutan ning ministry or ministers. Pero dili tanan ang mga apostolos. O kining mga apostolos, sumala sa 1 Pedro 2:5-9, noon ni sila ang gitawag ni San Pedro, sila mismo ang harianong pagkaparo. Tinawag sa Diyos na mahimong kahayag sa mga hintil o sila harianong pagkaparo, the royal priesthood. So, mga apostolis pang tanan? Dili. Pero sa katong mga apostolis, nalangkop to sila sa pagkatinawag sa pagka-royal priesthood, harianong pagkaparo. Pero dili apostolis ang tanan. Dili sa panalagnan tanan. Dili sa ebanghelista ang tanan. Ang uban mga magtutudlo, ang uban mga tigbuhat o mga milagro, ang uban maong mga kaaba, doon mga kauban sa ministeryo ni Kristo, paglikon sa lawas ni Kristo. So, rimodo, katong wa na masur sa gingan na itong ordained Kristo, dili na mga diodinahan ng mga pare, o nakasalmog niya po sila sa pare, anong buhat ni Kristo, pero dili ordained Kristo, noon ang ganyan na itong ni Salmo sa unsaman, ni Pamuhong San Pablo, ministeryo halang sa paglikon. Nabasa kini sa Episo 4:11 ngadto sa versikulo 13. O usa sa mga dili pare nga ni Salmo sa buluhaton sa kaluwasan, labi na sa pagkabing, katong ibasa ni Brad Robin Fajardo si Ananias, dili na ito pare. Niya nasakop siya niya itong tigtudlo, magtutudlo, o tighimog na binato. Nato pa, gipagitaan siya sa Diyos, o mingon, nga gipili ko ikaw arong pag-adto ni Saulo. Nato pa niya, aron nga pinagi kanimo, matultulan siya sa matuluin nga daan. Kinimo si Ananias, niya sa buhat mo ibe Jesus, mayo sa katinuna, so dilin siya pare, so lang siya ka-disciple, sa ka-disciple, dili one of the apostles. Nga taga Damasco, nga lanog Ananias. Ang ginawa na tingon ka niya, so sa kapananahon, Ananias, uga siya mitubag, ani ako ginawa. Uga ginawa tingon ka niya, pindog, wag to kasadaan, ngayon nagmatugin, pangitaan balay, ni Judas, na doon ay nagkuyo, nangingan nagsaulo, na taga Tarso, na nakaroon, nagampo siya. Huwag mo rin gihimo ni Ananias, pagabot niya, iyang gihatag ang pagpanudlo sa Diyos, alam ni Saulo, huwag iyang gipandungan sa kamot, nangataktak ang daw hindi sa mga mata ni Saulo, nagkagita siya pagbalik, o gila yun, gibunyakan siya. Hindi mabasa na ito sa buhat 9, Jesus nga ito sa 18. Ang konklusyon, dili siya gusto. Pero, gigamit siya sa ginos pagtudlo, pagwalo, o pag-ayo sa masakito. Sa classifications, sa buhat dalawat, mao ang mga paro. Pero doon ay mga pinasahi o linain ng ministro, ang diakono, o katong tugutan sa obispo o sa pura paroko, mahimo sila sa pag-distribuir sa pagkalawat. So, dili lang pare mo'y magkapagkalawat sumala sa Fundamentals of the Catholic Dogma, page 998. So, mo'y ang buluhaton sa
lay ministers.